Dak-dak kita nanti. Oh no! Ada no? Kung nakita mong lingaw, isit na mo sa mong YouTube channel. Sa mga taga-Bohol class, nga ang dami nyo mamulingaw. Taga-Bohol gini, dili arte, lila pag-interme. Pusa ayaw na dugay pa, subscribe na. Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs. Guys, tagko sa kajabaw di ay. Na di si bagyo dito. Pero hinay pa dyan yung bawda katong kami. Lain sa motor. Ha? Lain sa motor. Kan man? Kaya, hina-hina-hina. Wala may gasolina. Wala, sugas sa bawd. You know, sa kayo bawd guys. Nadi ko nagpuan. Bagyo. Wala ko na gasolina natin. Kayo bawd guys, abot sa karsada. Naku ni bagyo di ay. Lola sadong kaya pa may. Asa dapit tate? Asa dapit pa? Ulahan. Pwede sa'yo may nabat naman ni Gablodo eh. Ay ba? Ulang. Chen. Ala, kapusok sa baho. Dapat na nagbaboy. Oh. Ayaw ba kado Ayaw, pagbuat mo na bulkan. Sabi ni Reza. pagligo is masa. Tak pagligo. Bana, patad mga bata. Hai. Hai. Kaya ko may taga dinhi. Huwag mo pa dagat na wa. Wala
Walay balibungan. Wala pa yan. Patasin na ron ni hapon o kwan. Unsa na ay? Yan yung saging lamit. Wala na yung jacket pe. Nahuli. Nahuli sa akto. Hindi ko ay na-video yun. Ginagawa mo! Malagi kanta. Daya sa katungkuan plato. Wala na nagamit na. Deta kob dia. So, Ambe pe. ugay kay rin na lang ba nanon? Dahil ba niya? Ito sa maning lot mo ate. Aman. Mama. Siguro na. Direk, kutsarahon na rin ay gawin. Buwag. Buwag, pero buwag. Ikaw! Ikaw! Oh, ano kutsarahon? Nagkutsara din. Kaya kadagat sa mo. Ah, pe? Luwag. Asa man ituyok si? Against the vlog. Against the vlog. Kutsarahon. Sunod ba rin preo? Romantika. Oh, bang ako. Oh, ringkuan be. Tiil. Pangatan eh. Babos. Baka. Ato tayo na pakita, karong ilan, kuya ba? Ano ba? Ayaw oy. Ayaw ng tiyan, gigahe. Mga taon. Nagahi na. May natagak day. Lamay lagi yung sasakay. Ano man? Kunit ka? Dito ba? Tabangan. Naman. Ang taniman eh, kaning.
Bagus. Sudah. Sudah betul. Tinukuhan pa ko eh, pagtunin ko. Dok. Wala rin din. Baru kelihatan. Vlog. Hindawat. Kerabing na. Hindawat ko rin po. Tumingin. Kaya na, dugang na sudan ya. Ito na na. No. Ngalay. Muka po na dyan. Kagituhan dito ni. Kita ko Kagituhan dito ni lang. pangaon ha. Kita ko lang na. Duwag. Oh. Yang lepas dulu eh. Apa itu kamu masak sana? Mula bang, lihat maksudnya. Wait. Nah. Kita kedang tubig ha. Cak. Mel. Wah. Oh. Cak, kaya pasok. Sama kau bejo. Oh, dia nak mana jualnya? Mana kan tu apa? Awak mana ini? Okey. Cak, kau kali pasok kali be. Kau buku kayak pinuto. Pre. Coba deh. Peninggi. Kau nama ni. Kau sah. Ini kami kau sandakan. Wah, pasok kali be. Kak. Sampai. Halpe deh, halpe. Kak. Kan fix yang sekolah nak. Cik. Bu budak awak zaman. Ini ni. Oh, pelan. Agot. Kan ada bubuan. Agot. Agot terbayar yang masa angin. Pa. Gini aku bamu. Bukan oh. Ada nama.
tultik kaya nung dati magligo. Putas sa. Ito bang ligo dito? Dalatan, dalatan. Tulit mo sa daw. Lami po to. Apa ito ba? Kung saan naman ito ng bata? Dong, tatan. Tatan. Tatan niya, huwag ibukatan na. Hasta nagdughan ng lubong. Kikol ba? Kikol ba? Kan